tukoy, indool ng tukoy. Didi, indool ang tukoy. Didi. Dog, what's your name, Dodog? Dog. Another vlog na po mga kalagan. Ay, manuroy na punta sa Panglaw mga kalagan kay idalata sa ato ang usa ka amigo nang bitar og ngaligo sa dagat. Ay, nagpaabot nga mulaga sa truck ay nanaygon dira sa among kilid bintana. Madugay ni abot na gyud kami diri sa lugar sa barkada namo no nga bae no diri sa Libaong Panglaw. Diri mi mag-star sa og magluto sa amo ang dalan-unon unya sa amo ang paglakaw. Agaandam na kami diri sa amo ang pagasugbaan kay gapalit pa man sila uling perti daghana po sa gibutang sa papa sa among kaila. Oy mura man og maglitson mig tibok ulo ani daghan gibutang nga kahoy. Iga na mo ang pang sinugba na mo. Mura mang magsugba og tibok ulo ani. Daghan na kay magsiga. Sugba mga kalagan oh. Baboy mo diha nga gi asinan ra gi marinate og asin. O na to mabidyohe og asin na to kay wa may mugunit sa ato ang cellphone. Kanang maghilig og sinugba ba. Remind lang ko ninyo daghan na og baga undi mapagod. Kung bantay lang, hindi musiga. Siomay. Ugwal gatakang sa among nilungag nami gipababaw nga beef nga siomay no, gikan sa tindahan publiko no. O sa naluto na ang sinugba, unya gikutasan ang mga mananap. Kasi bagot-bot naghalang ko ng mga kalagan. Unsaon man nga imo man ang request madam nga imo pasilihan man to nasobra og sili gihalangan ang among kaubang bae diri nagkaon no. So samtang nagpaabot sa mga bot nangaon may kay panggutom ang mga gahikay sa dalan-unon sa pagkaon no. Pagutom naman taw ni sila. Da hungit pa imo. Mura magwalang anga to ba suka. Sabayin ninyo mga kalagan og mangaon ta ninyo. Ug sa dihang niabot na mo aning timang nga gatan-aw mga kalagan, please comment kung taga-asa mo aron mahibaw-an nako kung asa miabot ako ang video. Salamat. Di pa sumay di Sumay mga kalagan. Og sa dihang na nami sa kilid sa kabaybayunan diri sa Panglaw no. Sa dihang mga kalagan nga ako ra naginusara pa diri kay tagsa-tagsa bang mighatod gikan sa panimalay sa among barkada. Tan-aw ta sa mga senaryo diri sa kabaybayunan diri sa Panglaw mga kalagan no. Nice kayo ang view. Ug mangita pa may og asa may kaistaran o kaistambayan diri mga kalagan kay murag semi-init pa man kaayo. Okay. Oh, kana bibitahan na sila kaya okay kayo. Oh, right kayo. Oh, kaway.
Wow! Lahat ng mga kalagan panagsa kay panagsa ra pud tayong bitaron ug ani sa kay maglingaw-lingaw sa dire sa Panglao Island Beach. Masyadong makulit. Sa dihang diara mo mga balon mga kalagan, siomay og ang sinugba, no? So, dara gimikos-mikos ani insan yan og gibutangan og chili, garlic ang among siomay og among kanon og picture sa usa ka magkaon anga oy dara. Ug sa dihang nakurat ko sa iro nga miduol in town kaluoy. Ug sa dihang napaduol man ang iro, dia ato ang itagaan og pagkaon, no? Sao naman nga di man siya mukhang pilian po dahil siya. O sa dihang itagaan na mong saging ang iro, no? Di man dahil siya mukaog saging mga kalaagan. So gitagaan na bukog siya, no? Pa-relax ta diri sa view mga kalagan, no. Enjoy the scenario sa lugar, no. View ha kayo oy. Enjoy jud kayo ko diri ba. Hawa ag likod ako. Wow kayo. So tara, diara. Og sa nakalawom na ang kahapon ng mga kalagan, no. So ari sa mi, bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye. Love you.